Kining istorya nga akong isulti sa inyo karon mahitungod ni sa babaeng sa gugma nakatunong sa lalaki nga abiniyag maunag yun ang para sa iyang paghigugma karapat dapat sa iyaha. Gihatag niya ang tanan kay para di masakitan nagpaulipon siya sa gugma gisugal mga butang bisag way kasiguruhan nga siya man ang pilion pag abot sa panahon kung mauhon looy intawon. Pero nagpadala kay gusto niya siya ra bahala ug masakitan importante na lipay siya sa panahon nga nauban ng lalaki nga nahigugma daw kuno maong wala siya'y paki sa palibot niya kay lagi tarong man pud maong di siya mutuo storya nga pangdaot ra daw o gusto ra siyang pasakitan maong wala daw siya'y paki sa mga chismis sa uban kay nganong mutuo daw siya kung pakakra ang tanan. Nganong nibiyaraman kakalit grabe ka sakit ang mga gibuhat mo ngano mang nito sa mga sad mo nga dili mayo ako rang luoy sa mga bakak mo. Di ay si Ira ang bidaan ning storyaha unta inyuhang masabtan ng kaaging gidala nga usa kada kong sayop sa tibuok kong kinabuhi nagpadala ko sa emosyon sa gugma nga akong gibate wahibawi ang tanan nga sa alaot padulong gugma nga hilabihan na sugamak sa ditarong lalaki na akong giampingan ang butasan na karon nilabay ang mga tuig taas kayong panahon. Lalaking gisaligan kay abi na kog tarong gisugal na kutanan kay dako kayong pagdahom gitagaan siyag anak kay maumay iyang gusto pero sa ulahi ang luoy raman di ay kay ako magdako imong anak way giila nga amahan ang buta sa imong kaluoy igurang giitihan. Gibiyaan ra ko nimo paghuman sa tanan-tanan bantog nawara kag kalit kay naay pamilyang nabiyaan ug kasal pa mong duha si mong asawang gidinay bantog ni biya kag kalit kay kabit raman ko di ay unta malipay na ka nga naa kay napasakitan ng kasakit sa kagahapon kay antuson ko na lang. Nganong nibiyaraman kakalit grabe ka sakit ang mga gibuhat mo ngano mang nito sa mga sad mo nga dili mayo ako rang luoy sa mga bakak Padayon ta ang storya nga maoy mo pasabot kung unsa man gyud ang hinungdan kung nganong nakasulod ko sa gugmang dautan nga mauray nagduot sa akong kaugalingon na padung man sa alaot ang tanan nga hinaguan kay nawag tang ragkalit gibiyaan sa lalaking gihimura ko kabit way kapuslanan ng tanan na puno sa kasakit nasayop ko sa pagpili maunay nakapait umalipayo na baka karon si mong mga gibuhat obligasyon nga gitalikdan nimo ang imong anak kaya ako ra ang gaanto samtang luha nagtagak kay gipuno ko sa pasalig nimo og mga bakak. Nganong nibiya